Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tirso. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Tirso. Kini akong problema bahin na sa kong asawa o sa among kabinyo ang taon. Duha na may tuig sa kong asawa. Kung nga na problema ako ni inanion ako magsugod ang mga pakitabuhay. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya't anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakapapanginayang. Ay. Lorna! Suga ko na itong panghupawa. Burom itong bagyong signal number 4. Nay. Ngano man ka? Nausa ka? Nay, unsa na yung orasa day diha, Nay? Alas 9 na sa buntag. Ngano man? Wa pa magyapos terso? Oh, asa di ay? Wa pa mauli gikas trabaho, Nay. Oh, asa di urasa iyang uli? Ting uli. Panggabi man na siya. Muapot na siya dinis bay alas 7. Nanana siya ana pero alas 9 naman. Uy! Sabi na yung trabaho. Nay, ambot ang tawhana nga nung ganahan gyud na siya ana. Kapila na ko magsigig ingon ana niya nga undang na ana pero gahi gyud kay ang kanahan. Unsa lagi trabaho ana ron? Gwardya, Nay. Oh, yun, okay raman ang gwardya. Mas delikado ang pulis. Mas delikado ng iya, Nay. Kang iyang gibantayan ron, mo'y delikado kaayo. Unsa lagi bantayan niya? Bangko? Dili, Nay. Unsa di ay? Labisa. Ay, pagtarong di ay. Lamisa ka karon. Naghinanggaw naman sa ka. Nga seryoso ibi ako nangutana ni mo. Huwag ko nagbinuang ni mo, Nay. Abi kay maingon man ko nga bangko. Lamisa sa di mo. Nay. Ayaw ko no kog binuangin pe. Tarong ako no kog tubag. Bida. Paglagot gani ko ron Ubo-ubon ko man rin kaldero ron. Kwenta ko magbinuang ni mo, Nay. Uy, tinuod lagi akong gisulti ni mo. Kuya, wagod ang trabaho Lamisa ray bantayan? Nya, delikado? Karon elik abot iterso. Pangutan asya nagbinuang bako ni mo, ha. Pangutan asya, Nay, ha. Gumawas to gay. Ay, kalamiig da. Oy. Ay, dai. Nadugay ka, uy. Kuyawan man lang tayo mong daon sa nakatirso. Nga rin nadugay ka. Dai nagagubot sa akong gibantayan dai. Nga naman. Gisuod man ko dito udo ka taong armado. Daan pa lagi ko. Awa, ambot na gyud mo tawhana ka. Undang lagi ang tabahuan lagi. Dai, porbida mo lang. Sayang kay mundang ko diha, dako kay kong sweldo diha. Isa na, usa man akong sweldo. Nya usa ka buwan matutyo na ka. Usa ka buwan. Bida sa gyud mo, kagaya gyud mo utirso. Ngita man tingali kag ako na imo pitlok nimo. Kay lain na sa makapitlok na sa nimo. Bida kalma lang gud, naun sabi taon. Bahala ka di ay. Sige padayon diya. Kay maginahin na lang sa kong pangitag ikapinchit nimo. Ha? Pisit? Usa pinsit? Proxy ba ipuli nimo. Usa pagitaan ko nimo reserba? Ay nganon dili man. Ang sakyanan gani naam gani reserba ikaw pa. Lagi na reserba ang sakyanan. Ya ilisan ko nimo reserba nga wapa man ko mabuslo taon. Kay ngano nagtuod ay ka nga ang buslo tra ilisan og reserba ha. Napay lain dong. Unsa man? Unsa ko nilain? Kanang ligid nga Unsa? naupaw na. Bida sa mo. Personal naman sa ni imo dai. Abi kay kaupawo naman ning buhok nako. Bida nimo ay mangita mo gubo taon ani oy. O unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa na sad mo? Da, hanggaw ginang tawhanan nay. Wa gyud nay buot tawhana. Nay, bisag unsa pa inyong gikabangian. Ipagi na ninyo sa bugnaw nga paagi. Sa bugnaw nga pangunahuna ba. Buglang panay sulti. Aron dili mo dako ang inyong away. Nay bisag unsaon pa nimo pabugnaw kun magsige ka nigsiga, muinit gyud na hangtod nga mubukal. Sige lang. Ako rin makiksulti. Tanawa ko ha. Obserbahe ko.
kung unsaon ako. Unsaon ako pakisulti ng bana nimo. Pakitunte ka ako noon sa eksaktong pamaagi sa papakigsulti. Tanawa ko ha. Ha? Watch and learn. Oy, Terso. Terso, mata na oy. Terso. Inay, ikaw ay sambo. Isang ka niya na, be. Duka pa na ako itog. Say, wait, og. Ha? Walang gani ka makapangnantangan ng imong muta, oh. Ha? Ano? Nantang sumuta ko tao na. Bangon na, oy. May istorya ta. Sige na, kadali lang. Bangon na. Sama nanay. Unsa man gyud ay inyong kuhanin mong trabaho. Nga, mo may na inyong giawayan permi. Saon mo sa Lord nanay. Gusto ko niyang paundangon sa kong trabaho. Kunya, huwag tayo trabaho. Papakita ko ng trabaho. Kunya, makita yung trabaho. Paundangon sa trabaho. Ibuga, biyay. Sakto ba ko na yung nanay? Ha? Di kita mabuang, ha? Ay, naunsa ka ba, oy? Ay, Dong Terso. Ang ako lagi katambag ni mo, no? Nga kon pananglit ba? Mabuang ka na gyud gani ana. Ayaw la palata. Abong mo sa ito, nanay sa doy. Very good, be. Oh. Sultihi ko, ha? Unsa man gyud ay nang inyo mong trabaho. Hanganong ganong magisgot mang mong kuan lamisa o kuan. Silur na ganong magisgot man ang lamisa. Paminaw, ha? Mauna akong trabaho, nay. Ako trabaho, God. Naa sa sood cemeteryo. Aha? Oo, mauna, nay. Uy, ngano na ako taong kaso sa sementeryo? So, nagbantay ka sa mga patay? Ay, paminaw, nay, ha? Mauna yung istorya. Doon, nay, namatay nga sa kadato. Karon, sa buhi pang maong dato, nasi paborito kayong lamisa, nga pirmi niyang gamiton. Anhal lang gali siya matuog sa lamisa, maghukdong, usay, anhal lang siya mukaon sa lamisa, anhal magbuhat sa iyang mga trabahoon. Di na gali siya hapit, gawa siyang kwarto na, anhal lang yun sa iyang lamisa taon. Karon nasakit siya, pagkasakit siya, nagtugon siya sa iyang mga anak nga, kung mamatay siya, dili gyud niya ibuwag ang lamisa. Kuya, wagod. Lalisod na ba na pakiason basta? Mauna, nay, mauna. Mao nga, namatay gitong maong dato. Og tungod sa iyang panugot taon nga di ibuwag ang lamisa niya, gibutang og apel sa iyang lunganan. Unya, hibaw amdes mga anak nay. Nga ang maong lamisa, ang gilansang niya atong gigamit, kay mga gold man. Kuya, wagod. Lansang lang gold. Adi man nalisod na naamgiling ipon gold, di ba? Oo, sad noon. Mao nang mahal kayong lamisahan ay kay gold lagi taon ang lansang taon. So karon gibantayan sa mga anak, gibabantayan ang lamisa sa mga anak taon. Basi kawaton niya ba? Lamisa, kawaton. Kung sabi taong lagi, kawaton pa mga ng patay kay mga pangwaag sapatos, pangwaag Amerikana, pangwaag unsa pa ang makuha. Lamisa pa may dili ka gold. So, mao na hinungdan nga pabantayan ko sa mga anak ka ng lamisa. Mao na mao gina hinungdan. Ganong pabantayan man na. No, yung delikado kay sitwasyon dito. Kayo na, mingaw kay Minteryo. Minteryo ko na. Ikaw may pabantayon dito sa Minteryo. Okay raw tao ka na aras may gate. Pero adto sod sa lubngan na kuyawan yung kay. Adto kang bantay to, lisod na. Kay una, delikado kay interesan ng lamisa. Goal ko to, di ba? Siyempre, nagyo interesado dito. May baho silang goal dito mga lamisa. Ikaduha, bida. Tudunon kay ko dito na. Abto na ako taon uroy dito. Misteryo ko to. Mingaw kayo. Si Bako doon ay multo. Kaya ba gina, hadlok o gwardya ng multo. Di gani hadlok polis. Sumama mo kuyo ka na ako dito na. Ikabantay dito sa misteryo. O saban, sugot ka? Bisang sa gate lang ka. Uy, do. Nay, ngano man? Ngano, ha? Patsalan ko, do. Ha? Ayaw lang taon ko pabantayan dito sa sementeryo. Mao na diha. So, mao din ay gusto yung kapaundangon ni Lorna. Diya sa imong trabaho. Kay delikado, manggudi ay kayo na. Mao na, nay. Nya, ganong anak pa man ka dito? Nay, ba magagpili sweldo na ko dito? Pila man? Usa ka libo akong oras diya, nay. Sayang kay bunda ko sa libong oras. Pero, ako ang ako manggudabala ka ako sa mga asawa do. Kay murag, siya man hinuoy na stress ug maayo nga magsige gunahon na ani mo. Ha? Ganina lang. Dugay kang na uli. Wa gyud taon mahimutang. Wa mamahaw. Kay wa pa man batiag kagutom. Kay nabala ka lagi nimo ngano na dugay kag uli.
Base nga kunog may daotang nahitabo nimo. Si Bako taon ka di anak eh. Istoryahin na ninyo. Sa saptang sitwasyon sa imong asawa. Kay dili lalim nga masakit o stress. Sabote na ninyo. Pre, kanang imong problema sayong ra kay na. Ha? Ano kaingon ka sa'yo ni Dro ha? Sa'yo? Kung tayo wa man kang may bawo sa imong asawa kon unsa ka safety dito sa menteryo. Wa gyud manghilabot nimo dito. Mo niya, Dro? Ako pa nimo pre. Imo nang suwayan. Ha? Ngunsa? Imo nang dadon imong asawa dito sa ni duty nimo. Muang na imo, Dro. Lagi suway lagi. Ay, imuhang di sa news, kabisan si asan mo na doon, pwedis ka maisan, sagingan, minterium sa asa. Pre, wala man kan. Usaon ako masuway, ha? Usaon ako, ngayon isulti na ko balibad na to, di ba ito masugot? Ayaw siya sulti imo duty ka. Ha? Usay mo, di mo sabot? Ina lang mapit ka kadiyot sa imong kaubang gwardiya. Gwardiya ba ina? Oh. Kinsay mo duty anak nga imong hulipan. Manto ko dito niya. Ko ko taday kay na ko huli pagduty. Kana Mo na? Mao ba? Ay mo na nga makasuway siya aron mahibaw siya nga delikado ang ato. Delikado ang trabaho dito. Delikado Ikaw ang mo trabaho. karoy. Safety kayo sa atong trabaho. Ana ba? Aron safety kay ka. Okay. Aron ingon dili na siya magsige guna-huna nimo og doon ba may dotang mo nimo. At least nga malinaw na siya maguna-huna. May confident na siya sa trabaho nimo, ha? Ana ba? Nga makatuog na siya tarong dili kay magsige lang guna-huna nimo. To, Roy. Ay, mayong daloy tubig sa paro lang. Sige, pre, suwet ko. Yes, why? Recorded by X Thunder Gaming. Dari, rado mo ka. Saan ko kira? Kuritidas ka? Da? Sabaan ni mo Day. Wala jud ka musud nga abli man na una trangkahi. Ay, sabli din yun. Abli day ni. Storbo kay kastanan. Matuog ko ay kog sa muka ha. Day. Naunsa na sad mo, Tirso? Nag-away na sad mo? Tangan lorna na eh. Puro sabi siya, mutnano ka na siya. Abi ni Ibaw. mo. Nga nausap yung kinaiya. Ambot lang. Abi ni mo, Terso. Kung nasabuton nga nung ingon anak ang sitwasyon ninyo, kana tungod kay wa manggod mo anak. Nay. Ngano wa pa man sad mo mga anak, oy? Unsa man sad mo, di mo kamao? Di mo kamao mo himo? Patudlo mo, oy. Nay. Tahon lang na ito doy. Mao man gyud nay kasagaran sa mahitabo sa magtiayon nga way anak. Samok yung kayo sa gilag-away. Ha? Ang bana, tagdugay mo uli. Abi ni mo, Terso. Kana si Lorna, hagbay ra kaay nang nangandong makaanak na siya. Pero ang butog gano? Mutili na hinungdan nga nung gusto si mong asawa nga muundan ka sa mong trabaho. Aron makakonsentrate mo kung unsaon pagbuhat og bata. Nay. Pre, Terso, tinuod yun na, pre. Usa sa hinungdan nga magkabuwag yun ang magtihayon kay wa sila tugahig anak. Ay, di may noon tanan, pero kasagaran yun, pre, magkabuwag yun. Magkabuwag yun lang pagpuyo, gumikan kay wa sila anak. Mga paninguha, pre. Paksitin ba? Kay ganang ipakita rin sa mga asawa, pre. Masig mauna na. Ha? Unsa pre? Kay kanang ipakita ron sa imong asawa, mauna na. Mauna na. Bot may pasabot nga ambot lang no. Unya unsaon man gitaw na kung mitugay anak be. Biya sa pre, no? Muduha na gud mo katuig nga nagpuyo sa imong asawa gud. Lagi. Ya, wa yun. Wali yun. Unsam na siya eh. Ay. Basig doon ay problema niyo, pre. Ikaw ba ron o imong asawa? May tingali magpatanaw mong doktor, pre. Aron may bawaan ba ninyo ba? Kung kinsa ninyong duhang di makaanak. Unsaon na mo nga. Wa man mi mayong buot ro taon pre. Sige mo mi gaway. Di mga ligwapit pay daot sa kwarto. Ikali siya pa-check up, pre. Kung unsa resulta, kung wa gani problema si mo ha, ay si mo ka nang imo ba, way problema mo. Sa ato pa, ang imong asawa gyud dunay problema, pre. So, ikaw lang siya patanaw doktor, pre.
Nya pre. Musta? Sa resulta? Na-check up na ka? Yung doktor pre, ako kung doon na problema. Baog kong itlog. Ang tawag ka pre. Saan na mo? Biyaan kasi mo asawa na pre. Gusto rin ba itong anak? Mao ni problema ron ako saon nako pre. Ako'y katambag ni mo pero putla na nakitlog na. Ang bisa ka din mo. Lisa mo ni itlog butakal no probida. Mauro gini ako isulti ni mo pre no? Sa tinuod lang. Sulti lang sa tinuod ni mga asawa. Nga ikaw di makatagog anak. Okay. Baog kitlog. Sa sin. Uy, adi kay ko biyano na. Masabta lang. Di man siya yung kagustuhan, di ba? Di man siya kagustuhan niyo, pero mas mayo nga sultihan gini mas tinuod pre. Aron di masol pa ba? May mutang na mo si mong asawa ba? Ug sinyong una-una. Sultihan lang sa tinuod pre. Nga di ka maghatag og anak. Ibaog ka. Saon ka na ko pasabot lor na no. Nga ako may doon na problema no mundo ha. Kung nga nung di mo kabatog anak. Sultihan ka na ko sa tinuod. Nga di ko makatag di ka na. Tungkol kay baog kong itlog. Pero ako sa dog. Oh. Ay. Ay, ikawas kita. Ikawas siya sa kwarto. Bahala na magsulti ko niya. Bahala kung sa'yo kasulti. Basta importante may bawas siya sa tinood. Duulo na ko. Ay, kinabot na ka dong. Oh, ha? Yeah. Ay, hello. Probida, no? Day. Day. Oh, dugay ka kakapakli. Sige ba? Ay, day. Bida. Mayo kag mo, day da. Mayo kag mo. May bitaw akong mood. Day. Doon ako isulti ni mo. Bahala agad ni. Inang lang may bawag siya. Ginawa to tang kadawat ka ni, day. Nga, sa man. Ako sa naso ka isulti ba ni mo? Ha? Oh, sige. Ikaw lang una kay ladies first man. Sige daw ako una. Malipay dyan ka ini. Sige. Doon nga, pita ka mamahimong tatay. Ha? Mabdos ko. Ilong sa bangag. Nga nugutong nga mabdos magkagani. Magkumakanak. Singan? Dito kong ikasoktor na pa-check up ko. O dito ako nasairan nga. Doon ako indiferensya. Di ko tulog itlog. Usara, ha? Di ko makatagog anak. Di mo kay baog ko. Unya karon mabdos, ha? Ha? Kisa may tinunamahan na ng bata. Kinsa! Doon! Libal ka na luib ka sa yun, ha? Kinsa! Pagpi pa ang kuno ni mo ay mong anak sa laki ni mo! Salbahis ka, traidor ka, busa mas mayo pamlayas ka. Layas! Og ayaw naging ko pakita na imong nawong, ha? Layas! Doon ka nang... Layas magkag naong! Ayaw naging pakita na imong naong din ako. Layas na karon dayon, Lord na! Sige, mulayas ko. Apa sa di pa ko mulayas? Huna-huna una sa mga dagahan nga tao lang ta. Mahimong masayop ko, mahimong masayop sad ka. Ug mahimong ang doktor. Mahimong ang imong doktor ang nasayop. Daghan ang istorya, daghan mga katarungan layas na ito. Layas sila ito, manimay, layas! Arin ako. Mulay... Oh, manong ba ka, ha? Di ka malayas? Pabaga kasi mo na, di ka malayas? Tayo pa sa ha. Klarohon tani. Kisa rin yung bay. Unsa? Diba sa ako maning inahan? Iya maning bay og yuta. O kay anak ngang ko, sa ato pa, ako ang usa sa tag-iya ining baya. Unya ikaw, makailabot din, ikaw may layas din eh. Unsa na? Ikaw may angay mo layas, magkakagdaw! Layas! O gano'n pangita ka na ko! Layas! Pakaya! Hiday! Mao na ako problema taon. Ako pa yung binuangan sa kong asawa. Ako pa may gipalayas. Unsaon man ako? Mura ba tao ko ikapuyaan taon? Wako yung mga parinte din eh. Mubalik lang ako sa asawa. Biko no, kung kami pasultihon. Tabagi ko Ate Pres, Ate Jinjin, o si Ate Ray Arellano. Ay, Ate Ray, si Ray Arellano. Bahala na gawa na nas mabinay. Usaman, kung kami pasultihon, Tirso. Okay, sino dato ka adlaw? Si Dudong Tirso, Ate Pres. Terso. Oo. Dong, di Tirso. Kanis Tirso, Ate Pres, kuan ka nang na... Guardia Cementerio. Guardia Cementerio. Nya, di ka kaanak. Napacheck up siya sa doktor. Kuan, baog siya, di siya kaanak. Karon paguli niya sila kay sultihan. Tani ay iyang asawa taon nga mauna na itabo niya. Di siya kaanak. Iyang asawa ni sulti man dahil siya. Doon iba, may iba. Lumabas sa puting lagutang Tirso. Magdos ka nga dito, pag doktor nga ako. Namugi doktor ng masayop dong. Masayop ay ko pa ila ng anak si Mulaki. Layas din eh. Layas. Sige mo, layas ko. Apan, murag na siya kaya asawa. Anong layas man ko? Kitsa man ibay. Di ba, mo man ibay? Ikay layas. Sige palayas, Ate Pres. Bawa na yan. Siya na yung nakapay. Wala ba siya ibay taon?
Nya, ang iyang problema, kung asa siya puyo, mabalik pa taon siya sa asawa. Ang iyong- Kung sabi Pero, ato, tapa, doon na nagduwa daglaing team yung asawa, wa maka. Wala. Basta na jackpot. ambot lang ka ha. Ambot lang ka ati pres. Kaya amay gibutang po dire. Oo, kung pa. Wa gibutang ako anay, o yapuya mga asawa. Basig, dong, basig na sayo, para to doktor dong ay. Bitaw, eh. Tingali, oo. Tinuod na dong, terso, basig na sayo, to doktor. Pa-check up ko no. Kanang, May kag-usap. unsa na yung pangalan naman, ma, dobo. Ang Second pa-check up. kuan. Second. Oh. Maka-second opinion ka dong. Sakto ati jidid second opinion kag doktor. Duol ito glaing doktor kay basig na sayop tao ng Mao na. doktor nga imong giduol primero or di ba nabali ng resulta dila para nimo para na subang tao nya ikaw mo yung nasultian ana inaana mo gyud na di man na nato batuyo ha mao na diha dong terso ayo yung ditso goan nga mauna ana naglaki mong asawa wa man gyud na wa man ipakita gyud daram gilis bahay kay madlok lakaw Asa naman kapuyor ng layas ka? naarsa silang silong Doon kay pagkalayas natin. Pagkalalap na kapil, layang iyas. mao na do kay Yan, naabi organ mo na, eh. naabian na sa Bible do nga dili pagabulagod sa tao ang giusas Ginoo. Mao na nga ayaw pangitag laing pamaagi dong ayaw sa pagbuwag-buwag o sapod mulayas ka wa kay kapuy anere taga Mindanao man ka nya taga Cebu na imong sawa. Magiging tagutlo na anak nga saon pa. Oo, tinuod na. Hindi ka malipan ng Naamuli namatay nga asawa. Drong ha, giungungan niya yung ba, na ako'y isultin mo noon sa man siya. Kanang anak natong tanan, di na imong anak. Namatay namatay. Ay, asawa! O asawa gang mo. Wa na. Pag kamatay Oh, niya. hasta lagutan ba na. Dagko na kayo mga anak. Na ginuo ko. Oh, Wala saon mo na. eh. Pero iyan lagi dawat, ro. Kayo saon nga, napangga naman niya. Pinangga naman niya yung mga anak. Ano to niya nga ni isalikoy na niya. Oh. May kaon natin chin. Okay. Nala lang ati preso. Wala tayo may mo ana ati preso. Mao na. Sige, Tirso, balik ito, Tirso, Magpa-double second opinion ka dong sa doktor. Tanawa dito. Balikan doktor dito. Dok, magpa second opinion lang ko kay basig dunay mga kakulian. Di ba yun na tuwan? Basig na sayo kita. Sinani ka baro, di mo to siya ka anak to. Di ka na di makabot. Di ka kabuti kung magtanding posisyon mo. Si JC pa rin kaboto siya. JC pa rin. Okay. Salamat sa pagpadangat ni mo Dong Tirso ni atong tulmanon. Pwede ko ang puzzle tihon. Tatak RMN